Sa labing wahing kalambuan o record sa Department of Health karong adlaw, misumada na og 61,266 ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Ang active positive cases sa nini misaka na ngadto sa 38,183. Ang Cebu adunay 198 nga nadugang. Dakbayan Sugbo ang nagbinugto nga dapit sa nasod nga nabutang karon sa modified enhanced community quarantine. Human gipaubos sa Interagency Task Force kagabi gikan sa MECQ. Mayor sa Dakbayan Sugbo dili na po mo apilar sa desisyon apan ang hinaot nga muluag ang quarantine status sa umaabot nga mga adlaw. Ano yung report? Niubos man ang quarantine status sa Cebu City apan gamay ra sad kayo gikan sa MECQ ngadto sa Modified Enhanced Community Quarantine. Gipahibaw kini human sa briefing ni Presidente Duterte ug mga sakop sa IATF kagabi. Napakyas ang tinguha unta ni Mayor Edgardo Lebella nga ma-GCQ na ang syudad. Apan gitamod sa mayor ang hukom sa IATF ug dili na moapilar sa desisyon ini. Inay, maningkamot na lang nga mulambo pa ang recovery rate sa syudad. Ubos sa MECQ, limitado ang kalihukan sa mga tao, limitado ang transportasyon, alang sa matrabahante sa mga essential company, 50% ablihan ang ekonomiya alang sa mga gitugot nga kumpanya sama sa manufacturing. Suspendido gihapon ang klase. Samtang nagpabiling GCQ ang Mandawi City, Lapu-Lapu City, Minglanilla, Talisay City ug Konsolasyon. MGCQ usab ang probinsya sa Sugbo, Bohol ug Negros Oriental. Samtang ang mga tao bisan kadtong adunay kayas kinabuhi nakabatyag na gyud sa kapait sa panginabuhi. Si Val San Diego, inilang personalidad sa natad sa kaningawan, kultura ug turismo sa syudad. Mitug-an nga nahunong na gyud ang ilang panginabuhian tungod sa pandemya. And now we're helpless and we ask for the intercession of Our Lady of Mount Carmel, asking the Lord to really, kung sa mga kasalanan sa mga tao sa tibok kalibutan, pasailua lang mi. Samtang, Cebu Archbishop si Palma, bidason sa hukom sa IATF kalabot sa gipatuman nga quarantine status kay duna kuno kini basihan. Ako, I just trust those in charge na nga wala magay silang tuyo nga as if, thereafter any personal motive. I don't think so. No. Ang gikabalakan sa Arsobispo mao ang kahimtang sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Gani nagpadayon ang inisyatiba sa simbahan sa pagtabang sa katawhan. They also find a way to survive. Pero I know that life is becoming more difficult. No? So to an extent lang we experience the generous people who are willing to give. No? Pag-amping ug hugot nga pag-ampo atong gikinahanglan karon aron makalingkawas ug makalikay kita niini nga pandemya nga nisinati karon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.